Salmo Kapitulo 100, versikulo 4. Sumulod kamo ngadto sa iyang mga ganghaan, uban ang pasalamat, ug ngadto sa iyang mga sawang, uban ang pagdayig. Ihatag ang mga pasalamat ngadto kaniya, ug dayigon ninyo ang iyang ngalan. Kini nga pulong mga igsuon, nagatudlo kanato nga ang pagpasalamat dili lamang usa ka binuhatan kundi usa ka paagi sa pagsulod sa iyang presensya. Ang atong mga kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pagpasalamat mo'y angay natong ihalad kaniya. Dili lang sa mga templo o simbahan kundi sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, angay natong ipakita ang atong pagdayig o pagpasalamat sa tanang grasya nga iyang gihatag. Ang pagdayig sa iyang ngalan maoy pag-ila sa iyang kadako ug gahom, busa magpasalamat kita kanunay ug pagadayig sa iyang ngalan sa tanang panahon. Para sa Holy Week Special, kini si Jay Balansag. God bless sa atong tanan.